Usa ka adlaw na ko'y estudyante. Nagilak. So ako siyang gistorya, ano nagilak ka? Sumugon ko nila, sir. Unsay gisungog nila sa imuha? Ingon siya, ilang sungog akong mama, sir. Unsay may gisungog nila sa imong mama? Ilang isulti ang pangalan sa imong mama, sir. Ingan na. Sige. Mahilak na mga bata ka na lang. So ako siyang gingnan. Kung masigag hilak lang, tungod kay gisungog ka, dili mo hunong ang bulin. Karon siguro ni hunong ni sila kay na ako. Unyagwa ako. Inigwala na ko. Muhilak na pagkabalik. Sukol. Ipakita nga dili ka weak. Sa tinod na kinabuhi na yung mga bully bisugasan. Igabot niyo sa trabaho. Pamino ninyo kay bully? Di na siguro na bullying, itawag na to. No? Pero na yung mga taong paligas gini mo. Sa inyo ang silingan. Bisagasan mo ito, naging mga taong ana. Pero, kung tanaw nila ni mo, dili ka weak, di ka hilabdan nila. So, duhar ako ika-advise. Sukol, kung pangaytabang. Na yung bully ni mo, sukol. Yung pangaytabang. Kay dili sa tanang panahon na makapangaytabang. So ang una na kong i-advise yun, kailan ka ba ka masukol? Defend yourself. Kung di mo kaya i-defend yourself, ask for help. Ask the right person to help you. Ang uban ra ba kay magsalig silang grupo? Yan nakigupo. Ayo, imo nang giamong imong grupo sa imong problema. Sakto duol sa person in authority, duol sa tao nga na authority. No. Basta be strong. Kung na yung bully ninyo, be ready to defend yourself. Advice ni hagikan sa teacher o sa akong mga estudyante, tungod kinakoy anak. O di ko makakuyog-kuyog sa kong anak pirmi. Siya siyang eskwelahan. Ako sa akong eskwelahan na gitrabahuan. Siya sa eskwelahan nga atos siya nag-eskwela. Dili ko pwede magkuyog-kuyog niya pirmi. The same as imuhang parents, dili pwede makakuyog ni mo pirmi. The same as imuhang teacher, dili pwede naa siya all the time to watch over you. Kunya, ang bully, di man na muhunong, dili ka masukol. Ang bully, dili na muhunong. Ang tanaw niya, wika, ikay balik-baliko na, ikay target na.